Kopya, kopya. Buddy, confirm. Sige. Mayor, dala na akong kwarta gikan sa pasugalan. Kompleto na. Ikuha na ako 500 Mayor, pagpaniod to. Aw. Ano? 500 naman. Wow. 1,000 to nimo. Di makaya Mayor, 500 na akong budget. Ilam na ang dala ni mo diha. 1 million Mayor, kuha og 500, pila na lang kaya. Ngano ako man imong pangutan-on? Basta Mayor, kuha na ko nig 500. Daw. Good job. Mayor, dili ka ni delikado atong trabaho. Nga naman, wa kay salig sa kuha? Ako'y mayor dire. Kaya ti kasinugon ba gamit ang kwarta? Di manggod Mayor, nahadlok na ko ba kaya tumakaw ba naana na. Wala kay salig sa kuha? Basin gusto ka masunod na to nila. Pasensya na Mayor, nanigurado ra ko ba. Sige, sige. Sibat na. Sige Mayor, kay daghang pa og pasugalan nga kolektahon. Asa si mayor? Ha? Abot, wa ko kabalo. Ayaw na pag-deny. Kaya nakasunod mi sa imuha. Haman tayo mong dala nga kwarta. Wala ko kabalo sa imong gitang sulti. Mutugan ka o dili? Kabalo na ka unsay may tabo sa imuha. Wala lagi sir, bisan paghubuan ko nimo. Ikaw na lang po dubuan. Pa! Kabalo mi nga dako kay inyong pasugalan. Last na ako ng istorya sa imuha. Mutugan ka o dili? Na dito sir. Aw, naaram din na. Mayor! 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 May mga pra! Anak sa kagang! Mayor! Dagan na ako ni Bala diri! Padi, si Mayor nakatakas! Ay! Wala ko'y bala! Mayor, ayaw pa abuta ang ulan para magpasayloay patadre. Handaman na ang kape ni mo biskwit ug trapal. Kay lamayan na kaunya. Mayor! Gamay ra yun ay ganing lugar ah! Nagkita ra yun ta! Sige! O sila na yun! Pasensya na Mayor! Trabaho lang! Walang personalan!